is oho. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nakalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa lili patamo irog ngadto sa unahan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Maayong gabi sa inyong tanan dinha sa radio station sir. Kanunay ming naminaw sa inyohang programa si Uncle Berto nagpalit na gyud siya og radyo kay usahay manggod magtaligsik bisan duol ra diri sa amo pero mutabok siya mauna nga nagpalit lang gid siya og radyo kay aron nga di na kuno siya magtabok-tabok diri sa amo while nga nagprogramo dinha sa inyohang programa. Salamat sa pagbasa Sir Renilda di Aini ang inyohang dugay na kaayong tigpaminawan. Okay, daghang salamat Sister Renilda. Well, niya patay basahon among ikalipay ang pag-abot na gyud sa oras sa inyong programa Brother John kay dili gid nato malikayan nga samtang anaa ta sa kakapoy nagkinahanglan gid ta nga maibanan ang kakapoy. Samtang naminaw ta ani nga programa di man lang ta ka matikod nga ang kakapoy sa atong lawas nawala na di ay hehehe. Mura ba og reliever ni nga programa. Salamat sa pagbasa si Bini di ay ni ang dugay na ninyong suki nga tigpaminawan. Okay, daghang kayong salamat Brother Bini, no? Okay, ni apatay basahon. Sir, mangutana mas pangutana ni. So dili no sa ta kinaan na may pangutana nga ato mo kanana ang kuan ato nga tagaan og higayon sa pagtubag karon. Okay, pastor, pwede ba mi maka-great og song kan ay ayaw lang kay ako ang magud gamay ra matag oras. Dili kinini ang dili ni maka-great og song, maka-request og song, no? Dili lang may anang request og song tungod kay wa matay oras gyud kaayo sa kuan na lang na kada na ang sa Domingo sa buntag pwede mo nga maka request og song unya kanana ang dili lang karon kay mahurot man ang atong oras. Okay, salamat. Okay, ni apatay basahon sa kanunay sir amo ning giobserbaran nga programa ha. Okay man kay naa man gyud tinuod sa Biblia pero dili mapud tingali mi sayop kung magpabilin gyud mi nga magsubaybay ug magsusi sa kamatuoran. Yes, dili na sayop, no? Dili na sayop nga magsubaybay o magsusi mo sa kamatuoran. Pero lagi ang giingon sa Ginoo kung mabati nato ang iyahang pulong di nato pagahion ang atong kasing-kasing. Itugot ninyo unta nga ang pulong sa Dios makapabag-o diha sa inyong mga kinabuhi. Well, last text nga atong basahon. Kuya John mo greet ko og happy birthday kang Manoy Bini. Mag-birthday siya ugmang adlaw Manoy. Imo na gyud nga panahon nga hapit na gid ka mo abot sa kalendaryo Manoy. Unya wa pa man gihapon lagi kay asawa maayo na unta nga moabot ka nagkalendaryo na kay asawa kay aron nga makita gyud ang katag. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat pod no. Well, si Brother Libby Higala sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone mas may siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron ato nga mahibaluan kung diining dapita mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pindalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener no kutob sa naminaw karon sa radio o naglantaw sa ato nga live broadcast. So kinasing-kasing mo namo mga higala nga gina-welcome karong gabi
sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo mga higala sa pagpadala og mga mensahe. Pwedeng mo text mo na mo ni Brother John. Pwede sad aron nyo isend sa atong comment section mga higala sa Facebook, no, aron ato nang matagad mabasa na to ang inyong mga messages nga buot ninyong ipadangat ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. So ipadangat na dinhi para nga mabasa na to na mga kagilaan. So ato sang gipanuduman atong mga viewers, atong mga followers sa ato nga program nga palihog, atong i-share mahigala din ato kalimtan, no, sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, no, atong i-share para nga sila sad nga magtan-aw, maminaw, mabless po sila mga higala pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. So sublion ako ang tanan karong gabi na welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay? Ang ako din cell number, no, alang sa kasayon sa pagpadangat sa inyong mga mensahe. Kay Brother Libby Clavis ka number sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, padala mo higalag mga mensahe aron ato nang mabasa dinhi sa ato nga turlomanon sa radio. Okay. Mo adto ta sunahan alang sa pagbasa mga higala sa mga mensahe nga inyong gi-send dinhi sa ato nga programa. Ato na ning sugdan sa pagbasa. Okay, niya si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo anha Kuya John o Kuya Livy og sa tanang naminaw niini nga programaha. Naminaw mi ari sa aguho. Kauban ni Mama og ni Papa. Salamat sa pagbasa and God bless. Nag-send siya og kamot nga nag-pray og heart mga higala. So thank you Sister Nuna. Niapod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Livy og sa mga kaigsunang tigpaminawan ning programa og sa nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Okay, niya pa itong tanahon nga mensahe ni apod si Lane of Keria sa Kinatarkan Island. Ang iyang mensahe, maayong gabi sa tanan og labi na sa inyo ha Kuya John og Kuya Livy. God bless. So God bless also Sister Lane. O niya sad si Nelson Punay. Good Aves, mga brother, God bless to all. God bless also Brother Nelson Punay. Niya po si Mads Lia Muñez sa Maynila. Mayong gabi sa inyong duha og sa tanang naminaw sa programa. God bless to all. So God bless also diha Mads Sister Lia Muñez oban sa imong anak, imong umagad, imong mga anak pod. Okay. Adto ta sa unahan mahigala ato ning dalikyatan pagtan-aw ang pikas nga screen ato ning tagdon kining mga kahigalaan nga nag-send og heart og nag-like mga higala, nagpasabot, nag-like og nag-love sila. Ato ning basahon sa nag-like ni si Brother Ronelo Itang, Brother Gerardo Lobitanya sa Australia. Daday, maayong gabi ini mo diha daday, uban Mami Banje og Ma'am Jean og usan ni mo kabata og kamong tanan diha sa Australia ang nagsunod ning atong programa. God bless sa inyong tanan. Okay, niasad si Erlinda Neri Istaura, Marlon Federicos, Basilio Notarion Atiro Notarion Jr., Tris Jamin Jaime, Climaco George NG,
Miliod Silasol, Aniceto Presilias, Nelson Punay. Ni Aritas mga naglab, nag-send og heart. Ato rin tanaw niya si Brother Norland Pagal, Alger Lipon, Nuna Hani Monterdi Punay, Grace Madhos Minchabes Ranises, Ronaldo Bragat, Roger Noval de los Santos, yapon si Brother Abner Dualio, Rohama Filipo, Miri Galyaris Padayon, Gisotoni Buok, Lowell Nodalo Estrera, Lynn of Keria, Kiana Faith Itang, og si Marifel Vargas. So as of this time, mao ni ato mga higala nga nag-like og nag-send og love sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning balikan ang pikas nga screen. Ni ato nakita dinhi si Miliod Silasol, good eves mga brad, watching here in Campurog, Bilyaba. Kauban akong anak nga si Princess Divine Laloses og akong anak nga si Mary Claire Laloses nga atua sa Cubao, Quezon City. Salamat sa pagbasa. Okay niya po si Christy Orchula Dumpok. God bless. Salamat kayo, Sister Christy Dumpok. Thank you kayo sa imong pagpakikuban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So pwede mo higala makapadag hapon og mga messages no sa atong gipahibaw nga number sa atong cellphone na atong mabasa. Ato sa ring tagdon kadiyot. Okay, walay message nga ako nakita diri mga higala. So atong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Ato taani ang pangutana ni kuan ni okay, gamay lang ako tanaw na. Okay. Ato ta sa pangutana ni Brother Roberto Pino. Brother Roberto Pino, nya salamat kaayo sa imuhang kuan, sa imuhang gipadala dire, no? Ako ning basaho de unya hinaot nga naa karon naminaw uban sa imuhang pamilya. Unya tumana gitong imong gisaad nga imo kong tug-anan ug unsay imong relihiyon. Kay ingon kang sunod na lang ko musulti sir ug unsay akong relihiyon. Di magig kumutuo nga wa gyud kay relihiyon nga gipasakupan gawa sa RCC o kon Roman Catholic Church tungod kay kasagaran god duha ra man ni kapundok nga wala gyoy ingnon ta lang kasagaras membro, wala gyoy mga hanaw sa Bible ang Roman Catholic Church ug sa Iglesia ni Manalo. Unya nganong nakahibaw man ka mahitungod anang bersikulo sa Juan 8:44 kung wa pagyud kay relihiyon. Pero wa lang tikapugsa kay di makamutug-an ingon nimo sa sunod na lang ko musulti nimo sir unsay akong relihiyon. Kuan lang ko, curious lang ko, tugani ko sa imong relihiyon. Wa mapod siguro sayop ana og magpakisusi ko kung sa imong relihiyon. Kaya ko ning basahon Brother Roberto Pino ang imuhang gi-text dire. Akong nahibaluan sa Biblia sir nga ang yawa mamumuno sumala sa Juan 8:44 diin man ta kakita og tao nga gipatay sa yawa. Kaya akong balikan ha, matod pa nimo Brother Roberto Pino nga akong nahibaluan sa Biblia sir nga ang yawa mamumuno sumala sa Juan 8:44 diin man ta kakita og tao nga gipatay sa yawa. Okay, daghang kayong salamat Brother Roberto sa imuhang kanini ang pangutana dire.
Di mata kakita og tao nga gipatay sa yawa kay ang yawa lagi mamumuno. So ako sa aning basahon dinhi sa imong gisgutan sa mala sa Juan 8:44 dili magyud ni siya malalis, Brother Roberto, tungod kay nasulat man ni sa Biblia dinhi sa Juan kapitulo 8 versikulo 44 mao ni ang gisulti dinhi ato ni tanaw na Juan 8:44 matud pa dinhi sa mao nga bersikulo ingon ini ang gisulti: kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya may usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Tandaan nato ni mao ni gisulti dinhi. So dunay daghang mga punto nga gimension ening bersikulo ha, Brother Roberto, pero usa ra gyud ang imong gipunting dinhi kanirang pagkamamumuno sa yawa. Yes, walay si bisan kinsa nato nga nakakita og tao nga gipatay sa yawa. Pero ang Biblia nagpamatuod nga ang yawa mamumuno. So kung doon na may mga tao nga gipatay diha, atong mahuna-huna nga dako kaayo og kalabtanan ni ana ang yawa tungod kay siya gisulti man sa Biblia nga mamumuno, mamamatay tao kung sa Tagalog pa. Pero wa ta kakita og tao nga gipatay sa yawa. Pero ang Biblia nagpamatuod nga ang yawa mamumuno siya, mamamatay tao. Dinhi sa Biblia dunay mga kasaysayan dinhi sa usa ka pamilya, sa pamilya ning Job. Dinhi sa Biblia si Job, ang Dios mismo gyud mao'y nagpamatuod nga usa siya ka taong matarong dinhi ining kalibutan. Talagsaon ra man gyud na nga may usa ka tawo nga ang Dios magpamatuod nga siya matarong. Ya pamatian ra gud ninyo ni sa Job kapitulo 1. Nagsulti ni akong basahon na. Dinhay usa ka tawo sa yuta sa Hus, kansa ngalan mao si Job. Og kadtong tawhana hingpit ug matarong og usa ka mahadlokon sa Dios ug nagapalayo sa daotan. Unsay nakapahimong hingpit ug matarong kang Job? Una, siya nagmahinadlokon sa Dios ug nagyud dinhi nga unsay nakapahimong hingpit ning Job ug sa nakapamatarong niya tungod kay siya mahinadlokon sa Dios ug nagapalayo sa daotan. Usa ang pagkahadlok diha sa Ginoo mao ni mahimo nimo nga sangkuan nga dili ka magbuhat og daotan kay nganuman aduna ka may pagkahadlok sa Dios ug matud pa dinhi nagapahilayo sa daotan. So ang pagkahadlok diha sa Ginoo magpalayo ka gyud sa buhat nga daotan. Unya kun atong padayon nagbasa nag-ingon og kaniya may natawo nga 7 ka mga anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babae. Kunwari na po kabok anak ning Job. 7 ang lalaki, 3 ang babae. Unya kini kung imong tun-an pag-ayo ni basahon nimo, ingnon ta nga kining mga managsuon na dunay pagkasuod. Naa manggoy mga managsuon nga suod ngadto sa laing tao, dili suod silang managsuon diya suod sa panimalay. Ang problema nila ilang ikasugid, ikatug-an dito sa laing tao, sa ilang higala, pero dili nila ikatug-an, ikasulti sa ilang igsuon. Pero kini, lahi ning managsuona. Ha? Unya, kung atong tanaw din nagingon, og ang iyang katigayunan usab 7,000 nga karniro og 3,000 ka kamilyo og 5 ka gatos ka pares nga baka og 5 ka gatos nga asnong bay ug dako uyamot ang nga panimalay
mao nga kining tawana mao'y labing bantugan sa tanang mga anak sa sidlakan. Sa to pa og kadato ug dungog ang hisgutan naa sa kang Job. Pero unsa hinungdan nga niabot niya? Tungod kay siya nagmay nadlukon sa Dios ug nagpalayo sa pagkadautan. Padayon na to pagbasa nagingon. Og ang iyang mga anak nang lakaw ug naghimog usa ka kumbira sa balay sa tagsa-tagsa sa iyang adlaw na tawhan ug nagsugo sila sa pagdapit sa tutulon nila kaigsuong babae aron sa pagpangaon ug pag-inom uban kanila. So kung imong tan-awon panahon sa ilang birthday party, di gid magkalimtanay ning mga managsuon. Ilang mag-inimbitaray sila. Nya nag-ingod dinhi. Ug maukad to sa nangagina ang mga adlaw sa ilang pagkumbira nga si Job nagpasugo sa balaan nagbalaan kanila ug misayo pagmata sa pagkabuntag ug mihalad ug mga halad nga sinunog sumala sa gidaghanon nilang tanan kay miingon si Job, tingali nakasala ang akong mga anak nga lalaki ug nagpasipala sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing kini mao ang gihimo ni Job sa kanunay. Sa to pa si Job, makita nimo kung unsa siya ka-concern sa iyang mga anak, siyang pamilya. Naghimo siya kanunay og mga halad kay tingali unya og ang iyang mga anak nagpakasala diha silang kasing-kasing batok kang Hiyuba. So imo makita kung unsa gid si Job sa iyang pagkamahan ngadto siyang mga anak. Karon nahitabo sa diha nga ang mga anak sa Dios nanuos pagpakita sa tubangan ni Hiyuba, si Satanas miduol usab sa liwala nila. Og si Hiyuba mingon kang Satanas, diin kagikan. Og si Satanas mitubag kang Hiyuba og miingon, gikan sa akong pagsuroy-suroy dito sa yuta o gikan sa akong pagsaka o pagkanaog niini. O tanawa, unya nagingon sa 8. Og si Hiyuba miingon kang Satanas, gipamalandong mo ba si Job nga akong alagad? Kay walay sama kaniya diha sa yuta, hingpit og matarong nga tao, usa nga madlukon sa Dios ug nagpalayo sa dautan. So inon ta mga gipromote sa Ginoo si Job nga matud pa hingpit ug matarong sa iyang atubangan. Pero nakita ninyo nga lahi pod ang paghunahuna ug pagsabot ni Satanas sa yawa sa sitwasyon ni Job kung ngano nga siya nahimong hingpit ug matarong nagminadlokon des Ginoo. Niya sa 9. Unya mitubag si Satanas kang Hiyuba og miingon, mahadlok ba lamang si Job sa Dios nga walay hinungdan? Wala ba ikaw mag-alad kaniya ug libot sa iyang balay ug libot sa tanan niyang butang, sa tanang kiliran gipanalanginan mo ang buhat sa iyang mga kamot ug ang iyang mga katigayunan nagadugang sa ibabaw sa yuta. Mauni ang paghuna-huna ning ni Satanas ngadto sa kang Job tungod kay siya gipanalanginan sa Dios ug maoy hinungdan tungod kay nag-uswag siya pag-ayo mo hinungdan nagmahinadlokon siya sa Ginoo. Munay paghuna-huna ning Satanas. Unya nag-ingon sa 11. Mato pa sa yawa, apan bakyawa karon ang imong kamot ug tanduga ang tanan nga naa kaniya ug siya magapasipala kanimo bisan sa tubangan sa imong naon. Mao ginay paghunahuna sa yawa ni Satanas. Ning alagad si Job tungod sa mga manggad nga gihatag si Ginoo niya, pero kung bakyawon ang kamot sa Ginoo mato pa siya magpasipala si Job batok sa Ginoo. Siyang naon. Unya ang Ginoo naghatag og permiso kang Satanas to prove nga sayop ang iyang gihunahuna nga si Job nangalagad tungod kay iyang gipanalaginan nangalagad niya. So aron maprobahan na sayop si Satanas, ingon ang Ginoo sa 12. Og siya mingon kang Satanas, aniya karon ang tanan nga naa kaniya anaa sa imong kamot o galing ayaw lamang pagtanduga siya sa iyang kaugalingon, busa milakaw si Satanas gikan sa tubangan ni Jehova. Nataw ha? Karon, kung atong tanaw dinhi, ato na lang gid ning lakturon ang kasaysayan kay ang pagkamamumuno man sa yawa gud ang hinungdan dinhi. Nag-ingon sa 18, sa diha nga nagsulti pa siya, may lain usab miabot ug miingon, ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong mga anak nga babae
nangaon ug nanginom og bino sa balay sa ilang magulang nga lalaki, ug ania karon dihay usa ka dakong hangin nga miabot gikan sa kamingawan ug gilakdos ang upat ka mga ngilit sa balay ug ang mga batan-on nga natumbahan ini ug sila nangamatay ug ako lamang usara ang nakakalagyo sa pagsugilon kanimo. So tanawa, prueba gid ni kay ang Biblia manggid mo'y ato nga nakita na napulo ka mga anak ni Job, 7 ang lalaki, 3 ang babae. Sa usa ka idlak mata lang, nangamatay. So prueba nga sakto ang giingon sa Biblia nga ang yawa mamumuno sukad pa sa sinugdan. But yes, wala ta kakita og tao nga gipatay sa yawa, pero naa may taong gipatay ang atong kapasanginlan kinaiya og buhat kana sa yawa, kay ang yawa mamumuno man sukad pa sa sinugdan. Unta, brother, Pino, kung imong pamalandungon kining mga bahina, ang yawa mamumuno. Unya gawas nga siya mamumuno, itong gibasa, bakakon. Unya wa siya labot sa kamatuoran. Ni ata, maghisgot usa ta niining bakakon, way labot sa kamatuoran. Timan ni ha, prueba na nga ang yawa mamumuno. Apo ka mga anak ning Job patay. Sayo na nga. Kung kita siguro ibutang sa dapit ni Job, nga ang iyang anak kanunay niyang gihimuan og mga halad nga sinunog kay gimahal ning iyang mga anak basig nagpaksa sa Ginoo. Unya iyang himog halad sinunog. Unya sa usang idlak mata lang nangamatay ang napulo ka mga anak, porting sakita na. Pero ang record sa Biblia, dili lang kay si Satanas mamumuno, kundi siya bakakon ug wa pagyoy labot sa kamatuoran. So anhi usatan ining lain na pod nga kinaesyawa, gawas nga siya mamumuno, bakakon og siya way labot sa kamatuoran. Ang pangutana karon mao, wala ba ninyo mahuna-huna mapamalandong kung saunsa man ang yawa o ang tao, yawa o tao nga mahimo siyang bakakon? Kung ato nga pagabasahon ang nahunang Juan 2:4, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Sa unsa nga ang yawa nahimo siyang bakakon? Tungod kay wa siya magbantay sa sugo. Sa unsa nga ang yawa wala sa kamatuoran? Tungod kay wa magbantay sa kasuguan. Mao na nga daghan karong mga tao nga ang kinaiya sa yawa naapod nila kanang pagkabakakon o pagkawalay kamatuoran. Sa unsa man sila nahimong bakakon? Sa wala nila pagsunod sa kasuguan sa Dios. Siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siya mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Nganong bakakon kay wala magbantay sa sugo? Muna ang yawa. Kay amahan man sa bakak, wa man siya magbantay sa sugo, ang mga anak na apod, wa pun magbantay sa sugo, unya bakakon, unya walay kamatuoran, meaning walay Kristo. Kay sa Juan 14:6 ingon si Kristo, I am the way, the truth, and the life. Busa kining mga kinaiyaha si yawa, makita ni sa mga tao nga nagtuo, nagsimba, ug nag-alagad sa Ginoo, kay wa sila magsunod sa kasuguan sa Dios. Mauna nga sila unsa, mga bakakon. Sila walay kamatuoran, meaning walay Kristo. Mauni ang kinabuhi sa yawa, bakakon, nganuman wa magsunod sa kasuguan. Ang yawa giila nga amahan sa mga bakak, natural kay amahan na ay anak, ug ang mga anak pod bakakon sama silang amahan, meaning sama sa yawa nga wa magbantay sa kasuguan sa Dios. Ug unya walay kamaturan, walay Kristo, kini ang gipamatuod sa balaang kasulatan. Ning pipila ka mga punto sa kinaiya sa yawa, ang yawa mamumuno,
Unya ang gipatay sa yawa ang mga anak ning Hiob napulo kabo. Unya ang yawa bakakon nganuman wa magsunod sa kasuguan, way kamatuoran meaning walay Kristo. Mga kaigsuonan, asa man ka nahimutang karon? Sa side sa yawa o sa side sa kang Kristo? Unsaon man nimo pag-ila ang side sa yawa o ang sa side ni Kristo? Ingon si Kristo sa Huwa Mateo 5:17, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Mao ni si Kristo nagtuman sa kasuguan. Pero ang yawa wala. Daghan ron nga nangahimong sakop sa yawa kay wa pud magsunod sa kasuguan. Di as yawa panig. Wa sa kang Kristo, wa magsunod sa kasuguan. Nung dumtas nangalabay mga bulan, gidasig ang mga tao, mugawas na ta diha sa kasuguan. Asa mugawas? Sa kasuguan. Nga naman, muipon dito kang Satanas. Kay si Satanas, numero 1 nga wa magsunod sa kasuguan. So, Brother Roger Pino, ang imong pangutana, nahatagan na og katinawan din sa Biblia, may gipamatuod sa Biblia, nga ang gipatay siyawa mga anak ni Hiob. Idugangan ko lang ni nga ang kinaiya siyawa bakakon ug walay kamatuoran. Ug nasayod ta nganong makapahimong bakakon tungod pa wa magsunod sa kasuguan, nganong hibaw tang way kamatuoran walay Kristo suma sa Juan 14:6 tungod kay wa mo sunod diha kang Kristo sumala sa Mateo 5:17 nga si Kristo nagtuman nagsunod sa kasuguan. Mamalandong kay gala kung asa ka nga side. Sa side ni Satanas o sa side ni Kristo. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning basahon mga higala ang ato nga mga pinalangga nga mga kaigsunan o kahigalaan. Okay niya si Brother Geno Arcabal ang iyang mensahe. Watching niya po si Shudjan Hista Abalye nag-send og heart, si Ronmel Tumakay, mayong gabi Brajon Badlibi from Olango Island, Lapu-Lapu City, Cebu. Okay, salamat. Okay, niasad si Leah Muñez, like he naman bakakon suhot suwito daw siya og Biblia. Okay, good PM Sister Leah Muñez, no? May gabi ni Maner. Okay, ato ning tagdo ning ang pikas nga screen basig na po'y nakita nato nga mga higala nato nga naglantaw sa ato nga programa. Okay, ato ning tan-awon. Okay. Okay, karon ng taon-taon na to higala, basahon no ang mga names dire. O kung naamoy mga minsay day, ipadangat na higala. Niya po si, okay, ato ning tanawon ning mga messages. Okay, walay nahidugang. Atong ibalik ang panahon ni Brother John. Ang pangutana ba John giyon sa paghanay? Ang iya diring pangutana nga naibaluan kuno niya sa Biblia nga ang yawa mamumuno. Sa Juan 8:44. Din man ta kakita og tao nga gipatay sa yawa. Okay, daghang kay salamat no. Gikan ni kang Roger Pino. Salamat kayo Brother Roger. Ang yawa mamumuno sukad pa sa sinugdan. Niya ang iyang pangutana diin man ta kakita og yawa nga iyang gibuno, nay gibuno nga tao. So higala ang Biblia na describe diha sa Juan 8:44 ato ra gyud tanaw ni nga verse. Juan 8 versikulo 44 niyang pag-describe dinhi ni San Juan kon kinsa ang yawa
unya unsay kinaaya si Hawa. Ingon din atong mabasa sa Juan 8 versikulo 44. Okay, paminawan niyo akong basahon. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Og ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan. Og siya walay labot sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inigpamakak niya, siya magasultig tukma sayang kaugalingong kinaiya. Kay siya bakakon man og mao ang amahan sa bakak. So mo ni mga kinaiya sa yawa mga higala. Atong nabasa gitinaw dinhi nga nagsulti dinhi nga kamo gikan sa inyong amahan nga mong yawa. Ang inyong tinguha mong pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan. Og siya walay labot sa kamatuoran. O kaning word ang iyang ipangutana kining siya mamumuno sukad pa sa sinugdan. Saan ang mamumuno? Kanabang patay tao ba? Kriminal siya. Sukad pa sa sinugdan. Kay makaingon mo ta nga tinuod na higalang kriminal siya. Kay ang giingon sa Ginoo kung ang tao mo supak, maabot tid ang kamatayon. O niya kay iya mang giingnan ang atong unang ginikanan nga kaon mo. Pero ang giingon sa Ginoo, ingon siya sa Genesis 2:16 o 17. Gaingon ang Ginoo nga gibutang man to niya ang atong unang ginikanan didto sa tanaman sa Eden. Kanya samtang sila didto, ang Dios nagsulti siya sa Genesis 2 versikulo 16 o 17. Amatod pas Ginoo si Jehova nga Dios nagsulti sa tao nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. So gitugutan sila sa pagkaon sa kahoy sa tanaman. Nagaingon ni sunahan, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo og sa daotan, dili ka magkaon niini, kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay kagayod. Maningos Ginoo, mamatay ang tao kung mukaon. Anya karon kay sa diha nga nakita ni Satanas ang malipayon nga tao dito sa tanaman sa Eden, malipayong managtiayon. Gigamit sa yawa ang usa ka bitin, serpent. Aron ang serpent na, ang baba sa serpent, mao na'y musulti. Adto na gawas ditong tingog sa yawa. Muni ato mabasa rin nga karon ang bitin malulangon labi pa kaysa nga tanan nga mga manap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios, og nag-ingon siya sa babae. Di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga makahoy sa tanaman. Mao na iyang pamatudigala, di ay nag-ingon ang Dios nga dili mo makakaon sa mga bunga sa kahoy sa tanaman. Unya kay di ba na mo igos Ginoo? Ang gingos Ginoo makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Pero iyang giingnan ang babae, samtang babae na hiduol dito sa kahoy nga gidili sa Ginoo. Ingon dayon ang bitin nga gigamit sa yawa. Di ay giingnan mo sa Ginoo nga dili mo makakaon sa mga kahoy di sa tanaman? Abisag kita patingali si iba, mga tarungan yun ta. Kaya dili man ito mo igingos Ginoo. Ang sa may igingos Ginoo, yung man Ginoo nga makakaon ka mo. Yamin ganun dili makakaon. Pero manay buhat si yawa, iyang
ingnan o bay, giingnan dahil mo sa Dios, di mo makakaon sa mabungas kayo sa tanaman. Ang babae higala nga tarungan. Ingon ang babae nga makakaon kami sa mga bunga sa kahoy dinhi sa tanaman. O mani katarungan mo, sakto mo na yung Ginoo, makakaon ka mo. Pero naay gidili apan sa kahoy nga naas taliwala sa tanaman, niingon ang Dios, dili kamo magkaon niana, ni maghikap niana, aron dili kamo mamatay. So, ang babae nga tarungan sa bitin, giingnan mis Ginoo, bitin, niingon ang babae, giingnan mis Ginoo bitin nga, pwede magkaon sa bungas kayo sa tanaman, pero kanang kahuya, nga angalan ana kahoy sa pagilas maayo og dautan, gisultihan mi sa Dios nga dili mi pagpakanon ni ana, kay sa adlaw nga mukaon kami ni ana, mamatay kami. Mamatay kami. Pag ingon gyud sa babae ni ana, mamatay kami kung mukaon kami. Unsay tubag sa bitin? Ingon ang bitin nga, sa adlaw nga mukaon kamo ni Eve, dili kamo mamatay, mahisama hinuon kamo sa Dios. Ni anang pagkasultiha, ning abot ang pagduha-duha dito sa huna-una sa babae. Anang word, dili mamatay. Ang iyang una-huna nga, og dili mamatay ang tawag mukaon ana, namakak di ang Dios, nagtuo siya nga ang Dios na'y namakak, o niya ang bitin maunay nagsultis tinuod. Ni anang panahon natintal ang babae, mikabot ang babae sa bunga sa kahoy, gidili sa Dios. Mikaon siya mga higala, gikaon niya ang bunga nga gidili sa Ginoo katong kahoy sa pag-ilas bayag dautan. O niya, ingon ang Biblia, iya sab nga gidalhan ang iyang bana. Gidalhan niya ang bana. Ano niya ang panahon nakita po ni Adan nga nakasala ng iyang asawa kay nagbitbit sa bunga sa kahoy nga gidili sa Ginoo. Misugat siya sa asawa niya o iyang giunungan ang iyang asawa. Iyang gikuha ang bunga sa kahoy des kamot subay o iya sang gikaon o silang duha mga higala nahulog sa sala. Nakasala sila. O niya, sa diha nakasala sila, nanago sila. Nauwaw sila, silang kaugalingon. Nagtapis sila og dahon sa kahoy nga igira aron matabunan ang ilang pagkahubo. O niya, samtang ang Dios bibisita dito sa tanaman sa Eden, nakuyawan og ayo siya og sa iba, nanago sila. Nagtuo silang wa makakitang Ginoo, wa bayo butang matago sa matas Ginoo. Pero i-apply sa Ginoo ni bahina ang gitawag sa balawd og due process of law. Ang tao tagag higayon sa pagpangatarungan, pagdepensa siyang kaugalingon. Kitawag sa Dios, Adan, iba, asa man mo. Ingon si Adan nga, Ginoo, nanago mi. O ngano nanago man mo, ning kaon ba daw mo sa bungas kayo kong gidili? Pero nahibaw ba yung Ginoo ana? O nahibaw ang Ginoo ana? Pag-ingos Ginoo, hain man mo. Di na sabton nga, wa nakahibaw Ginoo asa sila nagtago. Kay way butang matago sa panas Ginoo. Pero ilan pag-ipangutan aron ang tao mga tarungan. Unsay dipinsa na siyang kaugalingon. Ang babae Ginoo, na imong gihatag kanako, gihatagan ko niya og bunga sa kahoy og bikaon ko. O niya gipangutas Ginoo ang babae, imo din gitagaan si Adan. Nga tarungan po babae nga ang bitin sa Ginoo nga imong gilalang, giagda man ko niya, nakakaon ko. So tungod ni ana, gitunglo sa Dios nga ang yuta di na muhatag og iyang abot gawas kon pagasa nato sa singot.
ang babae gingas Ginoo tungod kay gipatalinghugan mong tingog sa bitin, mikaon kas bunga sa kahoy. Gikan karon magsakit ka sa imong pagpanganak. Anya giingnan ang lalaki. Sa singot sa inyong naong magakaon ka mo. Kay sa abog man mo gikuha, sa abog sad mo mapauli. So miabot ang kamatayon sa tao, mga higala. Tungod sa sala, kay ang yawa naglimbong sa tao. So, nahimong mamumuno ang yawa. Ang pasinginlan sa kamatayon sa tao, higala, nganong miabot ang kamatayon sa yawa, si Satanas. Nga naman kay iyang gilimbungan, gibakakan ang tao, nga dili mamatay kung mukaon. Munang mamumuno siya. Sukad pa sa sinugdan mga higala. Mamumuno, munang gi-describe sa Biblia. Mamumuno siya, sukad pa sa sinugdan. So, ingon ni ana, nga punto nga atong gikuha. Wa masayop si Ginusos pagpahayag niya. Ngang inyong amahan, mawang yawa. Siya mamumuno. Mamumuno, sukad pa sa sinugdan. O niya sa atong gibasa sa versikulo 44, napag-punto nga gisgutan nila kasi siya kinaiya, Gayon din ang 44, ato ning tanaw ning uban yang kinaiya. Gayon din nga kamugikan sa inyong amahan nga mong yawa. Og ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuno, sukad pa sa sinugdanan, og siya walay labot sa kamaturan, kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Wa siya kamaturan siya. Mao nga ang iya ang buhaton ang pagpamakak og sige higala. Miabot ang kamatayon sa tao tungod sa bakak limbo nga gibuhat sa yawa. Munang ang kapusinginlan sa kamatayon higala, ang yawa mamumuno siya. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Munang atong mabasa sa unang Juan 3 versikulo 8 nagsulti diha nga ang nagapadayon pagpakasala kinsa man na katubang wa mundang paglapas sugo, kay ang meaning sa pagpakasala paglapas man sugo sa unang Juan 3:4. Ngayon ang Biblia, ang nagpadayon sa pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa makasasala man malinapason sa sugo, sukad pa sa sinugdan mga higala. So ingon na ang yawa, siya gyud mo'y numero unong malinapason, masinupakon sa ginusukad pa sa sinugdan. Mo'y hinungdan nga gisalibay siya gikan sa langit, tungod kay di naman siya musunod sa kamanduan sa Dios. Di naman siya musunod sa sugos Ginoo, rebilde naman siya sa kagamhanan sa Ginoo. Rebilde siya. Munang gisalibay siya gikan sa langit, kaya ang langit dili puloy-anan sa masinupakon sa balaod sa Dios. Ang langit higala puloy-anan kana ni adtong masinulundon sa Ginoo. Ni ato ning kalibutan na o ni ang prinsipyo nato wa nang balaod na mo na'y prinsipyo sa Satanas. Ganahan si Satanas nga mo na itong prinsipyo higala nga wa na'y sugo. Wa na'y sugo. Supak ta sugo. Sigurado dito luwas. Ilad mo na. Ilad na siya. Nga pasupakon ta sugo, sigurado laging malangita. Siguradong maluwas ta. Manay buhat niya kaya ito nabasa, siya bakakon sukad pa sa sinugdan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdanan mga higala. Atong basahan pag yun, ingo din hinga, og ang inyong tinguha, mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan, siya mausak ka mamumuno sukad pa sa sinugdan. Og siya walay labot sa kamatuoran. Huwag ito siyang kamatuoran. Di siya manginlabot sa kamatuoran. Diyas Biblia, dunay tulo ka kamatuoran gisgutan. Number 1, ingon si Kristo sa Juan 14:6.
ako ang dalan ug ang kamatuoran. Walay bisan kinsang makaadto samahan, gawas kon pinaagi kanako. Kristo kamatuoran niya. Kamatuoran siya. Og sa Juan 17 higala nga atong mabasa, balaana sila pinaagi sa kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Unya kay wa man siya labot sa kamatuoran. So wa siya labot kang Kristo, wa siya tawag kang Kristo. Kasi Kristo kamatuoran. Unya di po siya mutuo sa balang kasulatan. Manang wa siya kamatuoran. Basa-basa siya Biblia tuod. Pero pulos lubagon ang nakasulat ni Sulam. Nining panahon na, makuyawan ka magunahon na. Makakita kag daghang magwawali nga ang mga sugo sa Dios ipaghiwala. Wala na ng sugo wala na. Di na ta mutuman na. Delikado na. Kung ato nang i-apply sa atong pundok, nining kalibutan na nagpractice tas pagkamasinupakon. Ang yawa malinapason sa balaod, sukad pa sa sinugdanan mga higala. Anya, gayon po sa di sunahan atong basaw, no? Siya maoy usa ka mamuno sukad pa sa sinugdan og siya walay labot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Number 1 kamaturan si Kristo. Ikaduha sa 1:17 ang balang kasulatan kamatuoran ni pulong sa Ginoo. Ikatulong kamatuoran sa Salmo 119:142 ang sugo sa Dios kamatuoran. So kinahanglan sa gupon dahil ato ni mga kamatuoran si Kristo kaya natay Kristos kinabuhi. Ikaduha, kinahanglan magtuon tas pulong sa Dios balang kasulatan kaya ang balang kasulatan kamatuoran na. Ikatulo, magtuman tas balaod sa Dios kaya naingon Salmista David ang sugo sa Dios matod pa niya mao ang kamatuoran. Ang yawa atong gibasa walay labot sa kamatuoran. Di siya musugotan na. Musag na ipundok kaning panlubago na nakasulat sa Biblia na liwat na sa yawa mga higala. Nga gaingusunahan din nga si wala diha kaniya inig pamakak niya magasulti siyang tukma siyang kaugalingong kinaya kay siya bakakon man sukad pa sa sinugdan. Bakakon ang yawa. Amahan siya sa bakak. O di ang tao po digalan di mutuman sugos Ginoo. Sa unang Juan 2:4 ang atong mabasa siya nagaingon na kailas Dios wa nagtuman sa sugo bakakon siya wa kaniyang kamatuoran. Okay, wa naman tay panahon mga higala nga pa'y mga text messages, so wa naman tay time so basa ni ang ato nga theme song. Ay wala magampulitan, hagugmaon ka nga Diyos, sa walay katapusan, daghang salamat sa kalampusan sa inyo.